Ang kaning Bantayan Island mga igsoon, doon ay tulo ka municipalities. Usa sa municipality sa Bantayan Island mga igsoon ang kining Santa Fe. Doon na pay Madridejos o doon na pay Bantayan, Municipality of Bantayan. So karon mga igsoon naata sa Santa Fe sa ilahang parish church. Oh. Ang kining Bantayan mga igsoon maoy sentro sa tibuok isla sa Bantayan. Ug mao kini ang ilahang simbahan, no? St. Peter and Paul Church mga igsoon. Gisugdan gani pagbuhat 1839 sa tupakaraan na kini nga simbahan. By the way, mo na ni ang Parish Church Immaculate Conception. Awa. Ay, niduta sa